Igsoon, paalala lang ng ako ha. Ayaw bitaw ingon anang kaning pulunga ba nga mingon ka nga ay di na lang ko musimba kay daghan bitaw kong nakitang hinimbahon hangtod karon bati magyapon og mga batasan wala magyapon sila na usab. Igsoon ang masulti lang bitaw nako. Ayaw tan-awa ang puling sa imong isig ka tawo. Kay ang kaluwasan nato individual man. So ayaw suwira tong mga tawo nga nakita nimo nga igo lamang mamati sa pulong sa Ginoo pero wala gyapon gi-apply sa ilang kinabuhi. Mas challenge na nimo nga musimba ta pero di ta moawat nila. Bali focus ka sa Ginoo ug sa imong kaugalingon nga manghinaot ta nga di ta may sama kanila nakutob sa pagpamati lang. So maningkamot ta nga kita musimba ta kung unsa may atong madungog nga pulong sa Ginoo or ebanghelyo nga gipaambit sa mga instrumentong gigamit sa Ginoo atong pagapuy-an sa atong kinabuhi ato na siyang i-apply no kay nga naman hinumdumi nga ni simba ka tungod sa Dios dili sa tao. Ang tao nakasala, hukman sad siya, sama sad nimo hukman ta. Mo nang maningkamot ang matag usa nga motuman sa kasuguan sa Ginoo. Kay musugot man tag sa dili ang pagsimba sa adlaw nga balaan, ikatulo na nga balaod sa Ginoo. So kuy balaod man siya, kun di nato na siya buhaton, ato nang panubagon ug apil na sa pagpaningil sa Ginoo sa atong kinabuhi. Muna igsoon gahin jud og jutay panahon sa pagsimba. Ang pagsimba kadyot lamang taas kay mga adlaw nga gihatag sa Ginoo para kita mangitag kwarta samantalang iyaha nga moduawon siya sa balay alampuanan kadyot ra dayon pila lang ka oras unya dili pa ta makahatag og panahon ni ana. Una isuon usbon nako simba tungod sa Dios ug sa imong kaugalingon ayaw tan-awa ang puling sa imong isig ka tawo. God bless.